Gipasundayag sa Maluso Municipal Tourism ang kultura ug tradisyon sa tribong Sama Badjao pinaagi sa pagsayaw. Sa pagtapos sa 49th anniversary sa Basilan Province, naningkamot ang tribo sa tradisyon sa pagkuha og isda nga maoy ilang panginabuhian. Katimbang ang mga babayi nga nagkahiusa sa pagpreserba sa kultura. Matud ni Maluso Tourism Officer Miss Gloria Musa, simple ug malinawon ang kinabuhi sa tribong Sama Badjao sa isla sa Basilan. Makikita niyo po sa aming sayaw na sagana po kami sa yamang tubig, yamang dagat, and meron na po tayong kapayapaan dito sa ating lugar. So, hindi na po nakakatakot pumunta dito sa amin. Kaya pumunta na po kayo para makita niyo po ang ganda ng Basilan. Halos 40% sa mga residente sa Basilan ang nanginabuhi sa pagpangisda, sanglit buhong kini sa daghang isda. Pinapakita po namin sa sayaw ang livelihood and skills ng ating Sama Badjao. At the same time po, isang storya ng pamilya ng isang Badjao na nagkaroon ng isang tragic incident. And with that, dahil po sa incident na ito ay napilitan po siyang mag-strive hard to succeed in life. Tungod sa nakabot nga kalinaw sa probinsya, gipakita sa publiko ang pag-abli sa Peace Monument nga nagsimbolo nga naangkuna sa katawhan ang hingpit nga kalinaw sa Basilan. Nanguna sa pag-unveil sa Kasanyagan Peace Monument sila Defense Secretary Carleto Galvez ug Basilan Governor Jim Hataman Saliman nga nahimutang sa Sumisip Basilan. Gipasigarbo usab sa mga taga Basilan ang ilang mga tourist destination nga mga beach resort. Makarami po ng ating magagandang beaches. Isa na po dito ang Langas Island. Meron din po tayong falls, ang Reliant Falls. So sa Isabela naman po, meron po tayo yung Lapingan Beach. At marami pa pong iba. Naglaom ang lokal nga kagamhanan sa Basilan nga makatabang ang mga bisita sa probinsya sa pag-agni og mga turista ug tagamtamon ang mga gipasigarbo nga destinations. Grace Alcunaba, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe!